Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live taliwa nining padayon nga nagsaka nga makaso sa COVID-19 sa Dakbayan sa Sugbo. Mga itag-update gikan sa atong Emergency Operation Center kung usa nay gibuhat aron makontrolar kini ug usay ang ayang buhaton sab sa katawhan aron makatabang nining kampanya nato batok sa maong sakit. Karong buntaga makauban nato ang Deputy Chief Implementer sa IATF sa Dakbayan sa Sugbo ug ang labaw sa EOC si Konsehal Joel Garganera. Good morning, Cons. Yeah, good morning. O sa nagtanaw karon sa atong programa, may buntag ka natong tanan. Daghang salamat kon sa pag-uban kanamo. How manageable naman kon ang atong COVID-19 cases sa Dakbayan sa Sugbo karong tuiga? Nitaas yun ang atong kaso sa Dakbayan sa Sugbo. And gani mga usa ka semana naman tingali ni nga nag 3 digits ta, no? So this is alarming because para kanako kita mga Subuanon, we can do a lot better to reduce the spread, no? And then this is a far cry from December na we only average 4, no, cases in a day niya. I mean 6 cases in a day niya. Karon na nun nag 3 digits na ta. Sa 80 ka barangay sa Sugbo, sa 65 na kabuk barangay, no, ang adunay reported transmission sa for the last 14 days, no. Unya so kwahi kani siya sa niaging Disyembre 19 nga diin 21 na lang, no, ang barangay nga naay transmission. Karon sa 65 na ang naay transmission. So 15 na lang ang mga barangay nga wa pay transmission, walay reported transmission for the last 14 days. So ang kani mga barangay it will also be very unfair kaya mga dagkong barangay dagko jud sila kaso, daghan mas lang populasyon. I would say tanan yun, no. Tanan this is something ang kaso na to is really spread out. But then again, ang atong EOC were able to really contact trace, lockdown, extract ni aning mga pasyente. Kons kining pag-abli na to sa mga establishmento, mga suruyanan pud kon sa mga attraction o mga sites, labi na itong holiday season, unsa man dako nig natampo kons ini atong pagsaka gyud sa mga kaso? Yeah, it's not a question of choosing lives over livelihood. Musugot kas madili kay nga lang mopadagan kita sa atong ekonomiya. Mao na naka-diferensya nato karon itandi nato sa niadtong buwan sa Hunyo o Hulyo kay dali ra to nato na contain kay wa may movement. ECQ man ta, lockdown man na. We cannot afford that anymore. So kanang movements given na siya ang angay lagtawon ang behavior kanang gitawag nato ang pamatasan sa tao. Kay we really need to self-discipline. We really need to self-regulate. Kay og ato lang ang isalig sa gobyerno nga mutuman lang mo og adunay mga men in uniform, then we cannot win this war. Kons unsay mga challenges nga giatubang ninyo sa EOC karong panahon na, Kons? Well, ang mga challenges nato karon kay usa is there was really a delay, no, matawag nato sa extraction kay kanang gamay na lang ang atong isolation center kay naitabo magod sa niaging pila ka buwan kanang gamay kita kaso, so ang atong mga barangay isolation centers ako na nang gipang close, no. So ang nahitabo pagdaghan sa maong kaso, it took a while for us kay ang atong mga personnel diri sa EOC dili baya gyud sila organic diha. Kinuha man ra man sila in the same manner po ang atong barangay isolation center. So nagsugod na baya diha ang pag-distribute sa mga giingontang modules. Kung unsay pamahayag nimo, reaksyon ninyo aning giingon nga sa Okta Research nga nag second wave na ta? O ba gyud ni ang atong termino karon, Cons? Well, para kanako I don't know ikapila na ba ding wave na to, but yes, there is really a spike. No, there is really a spike. It could be a wave, but it's not tidal wave, no. It could be a wave kay pag tan-aw nimo, pag second wave mingo tag surge. Na mo gud tulo ka parameters ang DOH. First is ang positivity rate. It's 9.95. Gidoble. So, we're not good at that, no? So makita nimo nga ikuyanap gid ang COVID karon. Kung kay transmission. Ikaduha, mao ang kaning gitawag nato nga kaning bed utilization rate, no.
ang naa sa DOH, kung 70% kani ang occupancy nimo sa COVID na hospital beds, kani you're safe. Pero kita kaluoy sa Ginoo 35 pa man, no? Kunya og itan-aw nimo sa atong mga private hospitals, 20% naman. So basically we're the pink of health yan dapita. Ang ikatulo, mo ni kinag-itawag nato ang atong capacity. Ang capacity nato nga mo react, no, sa mga problema. Sir, Cons, kumusta rin update na to, Cons, sa atong tinguha nga makaprocure og vaccines, Cons, sa syudad? Well, sa pagkakaroon, no, we're waiting for the national government, no? Kay it would be, we're waiting, kay kita mag sa Cebu City, kaning kita magigi usas mga pilot, mga barang city, nga ipahigayon ang atong national nga vaccination. So, atong giuna ang atong education, dissemination, kay what good will the vaccine do? Unya, pag-abot diri way mapavaccinate, way mapabakuna, no? So ato ginang kumbinsihon ang mga tao nga this is the right thing to do. So what we are doing is to make our infrastructure ready, ang kanang mga tao kinsa i-prioritize nato. Cons, finally, Cons, kinigihulagway sa uban nga mga doktor, Cons, nga nasinati sa kadaghanan, uban sa itong mga kaigsuunan karon, Cons, ka COVID fatigue syndrome, murag gipangkapoy na ang mga tao kung issue sa COVID ang hisgutan, Cons. How do we address this sa dakbayan o unsa may imong gustong ipaambit nga mensahe sa atong mga kaigsuunan, Cons, nga dapat seryosoon gyud kung COVID ang hisgutan? Tinuod na COVID fatigue. Kinsa magiwa kapuyi na to ani. Kaning pagsulob ni aning maskara, kaning pagsulob aning facial usay maglapad na akong ulo. COVID is real, no? And COVID is very much present. And then if we will not be complying, no, with the protocol, kaning it leads to death. And COVID really is very dangerous. Nindot kayo undanon gyud ang imong mensahe alang kanato karubutaga. Thank you so much, mga kapusong head sa EOC sa Cebu City, Konsehal Joel Garganera. Salamat, Cons. Salamat, Auntie Kanunay. Salamat, Cons.